Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako day si Gemma, 35 anyos. Dagang, taga Danao, Bohol. Punto medikal ug behavioral kini akong suliran. Kabahin kini ning nasinati na kong kahasol sa akong hunahuna nga usahay. Tuhuan ako sa mga nakailan ako nga nabuang na kuno ko. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Jima. Hoy, Jima. Ma? Ha? Unsa man ka, oy? Naginuktok man sa kadiha. Wala sa kay tog sa. Ha? Ay pagsigig hinuktok, oy. Ha? Mas maayo pa og labhan to nimo ang mga bulingon sa luyo. Aron nga doon na kay buhat nga mahimo. Oo, ma. Ay pagsigig hinuktok, oy, ka makadaot ra ba na, Jima? Makadimalas. Mas maayo pa og maglihok-lihok ka ni mga buhat dinis bay. Aron may mahuman kang trabaho. Oo, ma. Mga to na ko sa merkado ha, kay doon na ko'y paliton. Pantay bitaw, inigabot na ako. Naglingkod lang gihapon ka diha o magsigig hinuktok. Liho ka na to kong gisogo ni mo, Jima. Oo, ma. Kamay na lang ang akong gusuunan. Igo sab nga maabot si mama gikas merkado. Ako na masugdan ni Upaswas. Ingon siya, daghan kay mga pulingon. Kamay raman lagi ni. Ansa to? Maralagi doon ay nakatawa. Marag na asa kong likod, magkika ng tingog nga ako napati. Ako lingion. Wala kay tao. Pero kisa man itong akong napati na nagkatawa. Nakadungog jud ko. Dukaya sad nimong nahuman og kuso-kuso ano imong gilaban, oy. Nanasad ko'y laing tingog nga napati. Ug naalang gihapon sa akong likod. Maog yun. Hinaya dyan ang lihok eh. Nagkistoryahan na ang mga tingog sa akong luyo nga akong napati. Kinsa man ka na sila nga wa man ko'y nakita ang mga tao sa akong luyo ug sa akong palibot. Psst! Nasabang akong napati. Marag ako ilang gisitsitan. Dili na ni mahimo. Bahala na. Mudagan ko sa bahay. Nana ko sa amo. Asa mo kumutago ani ha? Basig isundan ko sa magsigig-sitsit na ako sa may labanan. Dini ko sa ilam sa lamisa. Ani kumutago dini. Ma! Oh! Naunsa ka? Tago ka man gud sa ilawom sa lamesa, Jima. Uy, kaluspad gud nimo. Og nagkurog ka. Ngano ka? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko magkasabot sa kong gibati niya itong higayuna. Klaro man yun akong nadungog ang mga tingog ug ang mga nanitsit nako. Pero tin akong dagana pasod sa among bay, kay abi nako gigukod ko sa maong mga tao. Apan, wa man di ay. Unya, Nganong gikukod man kanila? Giunsa man di ay nimo sila, wala ko Jima? mahibaw. Wa ko mahibaw kay wa man ko makakita nila. Ha? Unsay wa ka makakita nila? Ang ilaran tingog ang akong nadunggan ma, pero wa ko'y nakitang tao. Pagtarong gani diha, Jima, ay. Nidagan lang ka nga wa kakakitag tao nga nagukod nimo. Tinuod lagi ma. Nakabati ko nila nga nangatawa o niya. Nag-istorya sa akong luyo. Pero sa diyang milingi ko, wa ko'y nakitang tao. Pahuway, Jima. Uy, noong sagod ka. Ikatuhog na. Kuwang ka lang sa katuhog. Kikulpaan na masap kong maayo. Kisa magit ka itong akong napati nga nangatawa o nag-istorya. Unya, nanitsit na ako.
sa kong una-una, oy. Kinsa magagato sila, no? Gano'n kang ila kong isitsita, no? Hoy! Kinsa man mo, oy! Gano'n yun yung mga kong isitsitan? Pakita mo na ako! Hoy! Hain mo! Hoy! Ay, Jima! Jima! Stoy, Jima! Uy! Anong naglukso-lukso man yung taon ka, oy? Anong nagsinggit-linggit na ka diyan na unsa ka man? Hoy, Jima! Hunong na, oy! Hunong na, Jima! Hula-hula na tingali ito ni mo gaw, eh. Dili kitaw, oy. Nakapati kit ko. Kanya, kinsa man po lagi sila nga matun ni mo. Wa magay nakita. Ba't lang lagi, oy? Unya, ingon para ba ni Tia nga kanunay ka nga murag dili mahimutang. Wa siya mong kagalingon. Di ka katuog. Tungod kay kusog manggut kayong kulba sa kundughan permikaw. Di gyud na ako mapugngan nga makulbaan ko. Ug di sad ko makatugaw. Magsige, masagog kagunahon na ang mga butang way hinungdan, no, eh. Ayaw palabi, anagaw. Pagkadaot ba yan, na huwag palabi ka o hunahunaan ng dili tinuod. Bunga ra na si mo hunahuna, uy. Kung nga kalmahin ang paghunahunaan ni mo anang mga butang nga dili tinuod. Kina, pastilan, mahinay ka niya ka, ana. Simba ko, mabuang ka. Ha? Ako? Mabuang? Jima, nganong naghinoktok naman sad ka diha? Saan naman sa na imong gihuna-huna, ha? Ma, naaman gid sila maoy. Unsa? Sabak silang paminawon sa kundunggan. Kinunay sila mag-istorya sa kundunggan. Sabak silang paminawon. Jima? Saba! Saba kayo! Jima! Tinuoko ni mo, Jima! Nausa man gyud di ay ka! Nabuang nakaday! Ha, Jima! Nagtuog yun sila nga nabuang nako. Tungod kay dili naman ko mahimutang. Usahay, mawa ko sa kong kaugalingon. Ug mao na lay ako mahibawan nga naglakaw-lakaw na kuno ko. Ug usahay, matod nila, magdagandagan na kuno ko. May hikayon sab nga mag-istorya lang ko nga maurang usa. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may mga madungog kong tingog nga murag makiksulti nako. Manitsit nako. Pero wa man ko'y makitang mga tao. Pero nganong mura magmay madungog man gyud kong mga tingog. Ikaduhang pangutana, may nahitabo nga pangabuso nako. Sukad adto, may panahon nga dili na ko makatug. Gubot ang akong huna-huna. Unsa may akong buhaton para mawa ning kagubot sa akong huna-huna ug makatug na ko og tarong. Ikatulong pangutana, kining mga aksyon nako nga alang sa uban dili na normal nga usahay magsulti-sulti ra ko nga maurang usa mukalit og katawa nya magdagandagan. Buang na ba ko ani? Ikaupat og katapusan. Gusto kong mawa na ning kahasol sa kong huna-huna. Dili ko gustong hingpit nga mabuang. Kinahanglan na ba kong moduol ani og doktor? Asa man sab? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Jama. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anina sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambal sa iyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadili nga mga drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official
writer's page. O di ba sumumbatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Biling Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato makuplo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life begins at the end of your comfort zone. Anong uban mo di mo gawa sa bahay, mahadlok kog maadto ng mga layo-layo sa ilang balay kay mao lagi na dili siya comfortable. So akong balikon walay thrilling atong kinabuhi og naratas permiso sa atong balay so sa atong kwarto, nara mo gawas gud ka ug maka-experience ka laing-laing nga mga inunta mga experiences sa kinabuhi, makasugat ka mga laing-laing mga personalities ng mga tao, may balo ka ma-adjust ug mas thrilling ang imong kinabuhi. Mas nindot man no kayo kuno nga mga mo kuan ka, kay social being baya tang kitang tao, no? Di ba ta pwede og magsulo-sulo lang ta. Na kay mga contacts, not necessarily barkada o amigo gyud kaayo, pero at least na kay mga kailan, mo na ako ma-share ninyo. Ako, example ko kung kagayon, daghan kay kong kaila. Daghan kay kong kaila. Pero pipila lang ning matawag na kong amigo. Di ba ko hinamiguhon? Di ko ganahan ng permito maguyog. Di ko ganahan na, may ko na kaila na. Pero, di ko, may ko na, bay, magpakamatay doon ko ni mo, bay. Amigo ta. Adi mo tuwa na. Naghahanap ko na sa hospital. Lagi na, barkada ko no. Pag-ingo na sa accounting sir, ang inyong bayro nun sir, 500,000, 600,000, may amigo mo takili na. Mamara og papal yun mo. Lumara ako experience kinabuhi naot nga makasabot mo sa akong buot pasabot. Ang ato magtatampo ko, nawa si Jima, taga Bohol, medical behavioral ng iyang problema. Maadong adlaw yung tanan dahil sa Bohol. Sa tanan nga mga taga-Bisaya sa Mindanao, no? Sa naman akong listahan sa atong mga suking tigpaminaw, na wagtang man. So, mga si Kuanday, si kauban ni Franklin Quinco, no? Sa siguro trading diya sa reclamation sa Chanco Street. No, problema niya sa mga battery, tawagan lang yun si Franklin Quinco, no? Kailan ni Charlie Piel, no? Thank you very much sa inyong pagtabang na ko, kadin na mga andar akong sakyanan, kaya wala charge ng battery, no? Okay? Ayong pagpaminaw ni William Sagmon, Elizabeth Redoblado, John Turihas, Nisli Redoblado, dahil sa Dumlog Talisay, o mga taga Kalapi, Tubigo, Ninabanga, mga taga Bohol, Dahol o Bohol, maadong adlaw ninyong tanan. So, going back to our sender, si Jima, punto medical o behavioral problema ni Jima. Kung hindi pa ni kamutan ni Jima, tubag na ko ni mga pangutana, no? Dilibay ko po ko expert, no? Kami na ito ni Eileen Batan na guming nun ta, lagi na kay ako, doktor, attorney, abogada, naamig duga-duga mi sa eskwelahan, pero dili giningon nga kabaw gimitan na nadagaan sa may mga limitasyon, no? Kamot lagod pod nga makahatag ni explanation, no? Sa inyong mga gipadangat ng mga sulat-suliran. Unang pangutanan ni Jima, may mga madungog kong tingog nga murag makigsulti nako, manitsit nako, pero wala man ko'y makita nga tao. Pero manong murag madungog mangyud nako ang tingog, no? Actually mo na akong expertise Jim, no, kay psychiatrist man ko, no. So amo na ko ni pag-explicar nimo, wa ko maingong nga nabuang na ka, no. Pero naay mga tao nga naay mga alteration sa ilang perceptual nga mga functioning. As we all know, 5 man ning atong senses, no. Pagdungog, pagtanaw, pagtilaw, pagtun, kanang pagsimhot, o sa paghikap sa touch, no? So, kini siya, kung wa gani stimulus, ako ginibalik-balik sa mga estudyante sa College of Medicine. Kaya kung balikon ako, Dr. Rene Obra maestro ko, classroom teacher ko sa mga katong maggustong magdoktor nga na ng eskwela di sa Cebu. Nganto sa akong klase, dili man ko ingon ani nga magbinisaya ko kinaamon ko mga international student gali makasabot og binisaya. So yun ano na ako pag-explica ninyo. Kung ang imong pagdungog, pagsimhot o makita walay stimulus, gitawag na namo og hallucination. Unsa na stimulus? Kana bang murabag naa ba inyong pag-explica ginungdan? Kung naa man gani like magic nga nasa stage bitaw nga atong gipangtan-aw,
sa TV o kanang may mga karnabal, ilusyon na siya, ilusyon. Pero kung wa man gani, hallucination na siya. Sa atong five senses, no? Kung natin madunggan ng tingog, most likely auditory hallucination na siya. Natin mga tambal, Jem, mo ni akong trabaho, akong balikon, wa ko mingong nabuang na ka, naunsa ka, pero kinala mawa ni kay otherwise, mawaligi na, di ka makatuog, di ka may mutang, mahasol ka, kay siyempre, naitingog kang madunggan, mahagaw sa gaway taong sa doon sa imong lugar, ha? Nalang sa Bohol, naman tayo mga psychiatrist nag-practice yan, no? Nada sa Joy Adolfo, Perilio Andan, si Pico Stales, si isa pa man dihay. Basta kayo na yung mga psychiatrist diya sa Bohol, no? Doon lang na sila, ay nag-refer ni doktorado, ni Dr. ni Obra, kay para matagan ko ni mong tambal, aning nakamugog ko madunggan nga, gawhaw sa akong dunggan sa gaway tao sa akong dool. Ikadawang pagkatana, nahitabo man nga pagbus, nahitabo nga pangabuso na ko sukad adto may panahon nga dili na ko makatulog may abuse physical sexual abuse gubotan ako unahuna unsa may akong buhaton para mawala ning paggubot sa akong unahuna ug makatulog na ko og tarong kung ginaingon mo konsulta ka og mental health worker dasin talong ang moduol kang psychiatrist na moingon ng mga tawo na buang na kay moduol kang Dr. Joy Adolfo Bueno o Dr. Peco Stales, naaman ni mga tambal, naaman ni mga tambal, kaya mo ni ikonsulta, unsa mo ni pagkatulog og tarong kung naay magsigig sutusulti sa imong dunggan bisag way tao sa imong dool, imong unahuna di mahimutang hangtod nga kung wa kay tulog, siyempre daghan na kayo mo palo mga problema, mga multiple psychosomatic signs and symptoms ang mahitabo. Naay tambal niya ni. Naitambal niya. Ay, mugtuwa nang mayingon sa unang karaan niya. Takong hangin, nakapunog og mauna, nakalabay og mauna. Naani mga tambal karon. Ikatulong punta na, kini nga aksyon nako nga alang sa uban dili na normal, nga usahay magsulti-sulti ko nga maurang usa. Mukalit na katawa og mudagan-dagan. Nabuang na ako. Mas maayos kag makita yung ka o usa ka psychiatrist o sa ka doktor, no? Mayingon kag nabuang na magsulti-sulti gani kag korang usa, acceptable lang kuno sa mga lugar nga wa gilaing tao. Sa mga winter kuno nga na mag-winter bitaw kuno mag-snow, ingon na libro nga among nabasahan, akong nabasahan. Mo acceptable na kuno na, pero mag-disconso ka na sa stage sa Plaza Independencia o sa Bohol, public plaza na mag-disconso ka. Way tao sa mong way tao nga ingon tayo mo ka-istorya at alarming na siya. Mag-ingon ko na makakita sa imong I think there is something wrong with this guy, nga si Jima na unsa naman magdagan-dagan, kinahanglan kang makatagan og neuroleptic medication. Daghang kayo lang available sa atong butika. And I'm sure diya sa Bohol, diya sa Tagbilaran City, na atay mapalit na ani. Pahingaan na kong mga pipila, pero dili mo makapalit ani dali o walay resita sa doktor. May mga olanzapine, risperidone, quetiapine, ang ganito mga karaan nga chlorpromazine, haloperidol, cortinazine, daghan siya mga tambal nga makapawa aning ingon ni mugna ay maghagaw-gaw kanang dili mahimutang hinungdan nga dili kami mahimutang. Ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Gusto kong mawala ning kahasol sa akong unahuna. Dili ko gustong hingpit ng mabuang. Hinala mag-kumudolog doktor, asa man sa kumudol. Sa kanang ginaingon, diya sa Tagbilaran City na yung mga practicing psychiatrist diya, udool mo, o ngayo mo tambal. Naay, tambal akong balikod para na ning problemaha. Kung wala gani ingnon ta, for some reasons, dili mo comfortable nga anara mo sa Tagbilaran magpakonsulta, huwag mas nag-i-specify ni Jima o sa katapit sa Bohol, pwede mo mga rig Cebu City. Dali naman, taghan kayo mga sakyanan dyan sa Bohol, anywhere dyan sa Bohol, sa Luon, Hitapi, sa Tubigon, sa Tagbilaran, halos talagang oras na biyahe pa yung sa Sugbo. Ari na mo sa Sugbo. Pwede mo mangita asa man yung office ni Dr. Obra. Tagaan daw. Sample dalis ba akong office? Wala yung kuwan.
tagaan ta mo starter dose pero ayo pag yung ako nung po yung supply sinong tambal sa tibok nga sa kabulan ha. And I can give you free medication for the first 3 days. Yeah, the remaining number of tablets inyo ning paliton sa butika. Alright? So naan ni sa solusyon dyan, may lag ka dismaya, ang mawa ning na ay magagahaw sa imong dugan. Ngadto sa libuan, milyon, sa naminaw sa itong programa, kini akong suliran, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan yung pagpaminaw sa atong mga programa sa Areman. Kasi tag-rating rin sa atong lugar. At sa mga legal niyo mga problema, na si atong nailimbatan, amdang ug tagana nga mo hatag sa iyang legal nga mga advices. Sa pamulabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw.